I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Kang di malasa. Oh, asa mo ka? Nanunungutan naman ka. Kung mo ka sa opisina ni Glinda, tuyo ko. Kitang duhang mo to. Ano ka? Waman! Naglangan-langan ka lang na ako. Diya ka na. Oh. Nito kang tagan tagagigayon. Puyo ko ni mo eh. Sundan dagi ka. Bisag asa ka punta, primo. Misunod yun ang tiguwa kay. Karon ka. Mabuo ang kagid sa pagsunod-sunod. Oh, ganihar man siyang misod ang kwarto, ha? Di, ako sang sundon. Di, kunin mo mabuo ang tets. Ay, Nganong naa magkagay mo agi? doon ako'y gibuang. Unsa? Here. Diyan na ang gi-promise na ko nga invitation card. Inyong duha ni Miss. Naggago ka gyud. Nganong naibaw ka sa maong agianan? Sige na ba ko anhi? Itong i-arrange ko pa na ang inyong kumpanya ang mugunit sa mong libro. Doon ay nakatudo na ko sa maong agian. Mao ba? Kiso may nagtudlo nimo. Ano na pangutana? Promise. Wa ko'y laing sultihan. O ginigawas na ko, ato gyapon kumuagi sa sekretong agianan. Aron maglabad ng uso sa tiguang. Hangtod ang ako mga tao din gusto pa nimong ilaron ha? Glenda, tinarong ako to. Di na ako magdugay aron. Dili mo toyo kang utok sa tiguang. Igoragi kong naghatod sa invitation card. Okay. Thank you. Ay naman itong primo, ha? Di sabay tabo nga misod siya sa opisina ni Glinda kay... Di nga man doon ang opisina. Oh, ay, diin mo ka. Kinsa mo ka nga akong duganan, ha? Nag-follow up ko sa akong account. Gi-entertain ka? Yan ang dili mo. Nga client mo ko ining maong opisina. Ako di ay. Kumi ka lang, tiguan. Unsa? Naibaw ka bagon sa kumi? Kumi. Unsa na? Murag alimato. Ganahang mag-uban-uban ni Glenda. Pero si Glenda, huwag kanan. Binuang na. Diya ka na eh. Hoy! Huwag ako, animal! Huwag ako!
gyud ning primo. Klaro din sa CCTV nga gisungog niya maayo si Willie. Ah. Tuwa ay, murag gigukod ni Willie si primo. Nga nabuwa ko masuko ni primo. Nga nasayod siya sa sekreto agianan paingon din sa akong opisina. O, nga nung nahimuot ko siyang gibuhat kang Willie. Unsa man ning akong gibati. Huwag di ko makapalibad sa diyang iyang gitulol ang invitation card. Dili mahimong magpadaog ko sa akong kawayang. Last na lang yung pagdawat ko sa imbitasyon ni Prim. Last na lang yun ni. Wag yun masayod kadtong tigwa nga. Nahatagan mong invitation card si Glenda. Wag yun masayod, ma. Oh, nganong nasayod ka man sad sa sekretong agianan, paingon sa opisina ni Glenda. Akong gihangyo o gihaylo ko ang card, ma. O siya nagtugan ako sa maong sikretong agianan. Mura lagi buang ang tiguang, ma, pagkakita niya nako. Wa ba masuko si Glenda nga nahibaw ka sa sekretong agianan paingon sa iyang opisina? Maunay akong nahibudngan, ma. Wa mo siya masuko. Tingali mo ikasabaan ang guard. Aw, kung tutbulo ni Glenda ang maong guard. Ako siyang kuhaon. O anay ko patrabaho sa akong tindahan. Ay, nangguba kag pagsalig, anak. Mahimong gisaligan siya ni Glenda. Hinungdan nga gibutang sa mga sekretong agianan. Pero tungod nimo, mahimong ibalin siya laing building o baka laing opisina. Wa ko makahuna-huna, Inda. Sagdi na, ma. Akong sundan ang trabaho sa maong card. Pero, ma, nalipay iki ko, ma. Tungod kay gidawat ni Glenda ang invitation card. O, nakatawa siya sa gibuhat ko sa tiguan. Nga itong Willie. Ma, timailan na ka ni, ma. Gidawat na ni Glenda ang hinungdan. Ganun ni pala ko. Mauna ka ni, ma. Tinalan dili ko malimtan kining invitation card nga gihatag ni Primo. Sigurado gyud malipay si Misty kung makakita siya ni ining mga invitation card. Wala ka mag-atang si Willie. Nahimuot kayo ko sa pagsungog ni Primo kang Willie. Mas serious ang naon ni Primo. Pero maayo di ay kayong manungog. Magpaulit na hinuon ko. Pwede naman hinuon ko sa kontrapaho lang. Akong ipaandam sa guard si imong. Aron mamaulit namin doha. Akong tawgon si mama. Og ipatanaw na ko sa iyong Facebook ang bagong nahuman nga tindahan ni Primo. Tinuod ko di nga busy siya kay iyamang yung gihuman ang iyang project. Oh. Ngayon na di si mama. Ako na lang siyang matundin niya. Maayo ka ni kay wa ka na mo apita sa eskwelahan. Sa'yo kong nahuman, ma. Unsa man imong gi-enrollan? Ugma pa ko mo desisyon, ma. Come on, Iha. Nganong ugma pa man? Loaded naman ka ang civil engineering.
Nganong wa ka naman lamang itaglaing kurso? Ikapoy ko maoy. Ma, nakakita ka sa post ni Primo? Kay, unsa man? Nahuman naman din ang project, ma. Ang tindahan ingon man ang iyang sawmill. Tanawa, ma. Tanawa, oh. Nindot, no? Natural na nindot. Kaya siya may nag-design. O siya pagay constructor. Maolagi unta to, nga ganahan kong mag-civil engineer, ma. Aron, mag-partner ming duha pa. May ba maghapon mong mag-partner pa kung mag-accountant ka? No, ma. Kadiyot, ma, ha? Kadiyot lang. Anak? Anak, asa ka? Ay, ning bata. Kinsa na sab kaya iyang tawagon. Tingnan mo cellphone. Si Misty may nanawag. Misty? Nanawag lagi ka? Arvin, ni mo? Wa ko madayon sa pagpa-enroll karon. Nga naman. Nahurot-hurot naman gud ang load sa civil engineering course. What? Civil engineering course? Unsam na imong kuhaon? Kanha? Unsay ka na? Gusto ko maparehas nimo nga civil engineer. Misty, kung nahurot na ang load sa civil engineering course, ayaw pa mo course. Ganun di ka man musunod ni mama nimo. Accountant. Dili challenging. Dili hinuon challenging ang maong kurso nga nag-deal o kwarta? Ha? Mauya kong gusto nga kaning mag-helmet, kana maghimugbahay. Para lang ka na sa mga lalaki. Basta kay mauna akong gusto, Primo. Pero, Primo... Misty? Hello? Kalit magkapaw? Makalagot! Ngano? Nagasulti na akong tabi sa phone. Kalitag kapoto lang among panagsulti. Na-drain naman di akong battery, uy. Wa sa daay ni mo mabantay ang imong battery. Excited man good ko, ma. Maunga ko makabantay nga 1 bar na lang di ay ko. Ano ko na, uy? Thrilling na unta kayo nga mong discussion. Thrilling? Unsa man day ang inyong discussion? About sa umaabot nga war sa China? Dili, ma, uy. About ko sa kurso nga akong kuhaon, ma. Dili na lang kumusumpay. Kay tingalig mahiubos lang ko nimo. Oh. Madiretso na lang ko sa kwarto, iya. Ikapoy ko. Marga ni mahimod. So, gawas naman di ay ni. Kagtong Primos, kompanya nila ni Glenda. Client ko siya. Ako di ay. Di client. Ayay! Ano ka, Buseng? What's happening? Yan ang medyo man kita yun. Ang singgit mo ka. Binay ko doon, binang doon sa ka. Wah! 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 Sa'yo nga. At tanaw ka sa amin, Buseng. Hando ka ni mo. Padool pa gamay. Doon ko pa ni mo. Dool, dili! Diko. Kay doon. Ka? Kay doon. Animal ka. Kinsa imong amo, ha? Ikaw lagi, Buseng. Pero kuya, ka kung doon. Kinsa nga nagsugo ni mong ibutang dinis kananan sa amin, ha? Ka! Nahadog rin kasi mong tsura. Mong siyagit ka gamay. Bipiyo kong kadali. Dili ka mo dool, ha? Dili ka mo dool, ha? Jagat po!
Dili nga akong bag. Gusto di ay tuod. Wa man ako masulti sa Misty nining invitation card. Morning, ma. Oh, uy. Unsa man eh? Kuan, anak. Ako man kining pangan. Invitation card? Oh. Imo ning gitago gikan ako, ma? I can't remember when you were there. Lainon kaha pagsabot ni Misty. Ngawa dayon mahatag ang invitation card. Mga kasama at ani ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you through the years.